Salamat sa tanang mga solid supporters, no? Ug ang bag-ong nag-support ni Richard Gomez. Salamat kayo sa inyo pag-support nako, no? Another health tips na sad ni Richard Gomez, no? Kay daghang kay nangutana og unsa kuno'y tambal sa puno sa ilang anak nga naa diri sa ulo. Nalukop ng ulo og puno, no? Ang dahon sa sili mo pinakadabis nga tambal sa puno sa usa ka bata, no? Ang dahon sa sili, no? Bisag kinira siya kadaghan, no? No? Dahon na sa sili? Oh, Mga sa dahon sili. udutan dapit, sa udutan udutan. dapit. Oh, sa udutan dapit. Walay gilimit kung pila siya kadahon, no? Pero mga sa kadangaw kapin sa udutan dapit. Mao na siya ang kuan isa kadangaw kapin. Dili pud duha kadangaw. Ang dahon rin kinahanglan. Ang dahon dukdukon og mayo, masakiron og mayo hantud nga mapino siya, mapubos siya sa mayo, no? Kung naa kay blender, blendera na lang. Kay ang duga sa dahon sa sili mo pinakadabis nga tambal sa puno sa kabata, no? Before siya matulog, inudnod og mayo dito. Ihilot nimo og mayo, no? Imasahe nimo ang pagkuan nga uban sa dahon ang iyang ulo, no? Pinakadabis nga tambal sa puno sa kabata. Ini si Richard Gomez. Like, follow, and share. Richard Gomez TV. Thank you.